Niya ato ning hatagag pagtagad sad bakasukin dig paminaw kay kanang na ang dito sa kauluhan habagat ang miigo dito no kasamang Mari. Oh, habagat ang miigo pag Sabado, pag Domingo, o niya ang resulta mga sukin dig paminaw. Grabe sa ilang baha dito uy. Grabe sa ilang baha dito. Paghuman mga sukin dig paminaw sa bagyong Luis, doon ay bagyong Maymay. Dayong nisunod mga sukin dig paminaw ng habagat. Ipakusog ang habagat sa duha ka mga bagyo. Pareho ra po diri sa ato ba nga ang gapaulan ato mga niagi mga simana, kusog sa kaayo tag baha diri nga nasinati tungod sa habagat. Sumuna nga gikan diri Sugbo dito sa Mindanao, dayon dito mga sukin dig paminaw sa kauluhan, murag ang baha, kaingon ang baha nga wa magid Manila tagda. Ang flood control wa man gyud tagda bi magpaduol ta dito sa Malacañang. Magpaduol ta dito sa mga congressman. Magpaduol ta dito sa mga senador. Sumuna nga saro og dili sila maikog ani, pero wala lang unta nila gi postpone ba ang impeachment karon para nga pananglitag bahaan magaling sila dito, aron makatilaw sila ubog sa baha. Makatilaw sila daghan kay mga nanglutaw ang mga basura, at least makakuan sila ba, makatilaw sila, makasuway sila nga maunay gibati sa tuang nga makaigsuunan nga mga ordinaryong mga Pilipino nga nagpuyo mga sukin dig paminaw diri sa kanang naang daplis mga kasapaan, naadaplin sa kanang sa mga squatter nga grabe na ang baha nga nisod sa balay, aron makatilaw sad sila. Aron nga ilaha mismo nga kana bang matuki, mahatagag solusyon, kining ni amo ang problema. Kay naunsa ba nga kanang naang ilaman mga sukin dig paminaw karon nga ilaha mang i-cancel kay asa man sila nga hadlok leg baha di hadlok mo baha unya gipang ganang gipang ismiringhoy ninyo ng budget flood control. So walay kuan ron, walay impeachment trial. Di tanawa ato kuno tan-aw ning kanini ang mga baha dito kagahapon o niadto nga kagahapon dayong niadto mga sukin dig paminaw nga adlaw nga Sabado, dito sa kananaang sa kauluhan dito ni sa may Pasig, dito ni sa may Pasig, at least kanang naang dito ni mga sukin dig paminaw sus, tanawa paste murahag kanang naang muraha mga sukin dig paminaw og murag barkong ni agi sus, tanawan to. Kanimo oy sus. Grabe naman yung tubiga oy, sa may asa to ni dapit kay Mang Names. Tanawa taga-abaga ang tubig. Sus grabiha. Tanawa ning tubig nga taga-abaga dito sa kauluhan. Kurting pagkataas sa tubig, Paranaque ni. Dito sa Paranaque, mga sukin dig paminaw, ang tubig taga-abaga. Tanawa Onya gahilmit ning usa kay rider ning motor. Sus grabing tubiga Ang kuyaw manggod balitag mo dako ang baha, mo taas ang tubig kaning magabi kay matuod ang mga tao ba. Tanawan tubig dito ni sa Paranaque City. Makadamita? Sus grabing tubig. So nagkanao nga abot sa abaga. Abot sa abaga ang tubig sa dagkon tao. Tag-as nga tao. Tapos dumiretso doon. Gadala na lang siya og kanang galon, kanang butangag tubig ba kanang blue nga galon kay bulahag pananglitag balapawan. Kalutaw-lutaw ra siya Sus grabihan tubiga Hapit na po tagilapaw.
Tanawa ang kari sa ko lang video og sayaw-sayawan lang tatay ha ano to sa mga names be ikon ko no to ibalik ko no to gamay be kato nagsayaw ba ha sa tatay kani sa may kuan San Mateo Rizal ha uyawa sa kuan dito at least ang kaning ni makakita ato ang mga senador, mga congressman, hastang taga Malacañang, siya ro magpabuta-buta gyapon mo tanawa ha. Kana diha na magina, dool na magina ninyo diha. Dool na magina diha sa sus, ang ganda kani dito sa Muntinlupa. Sus. Tanawa muraha og kanan na murag dagat sa SRP. Pagkalaparas tubig. Lapad kayo mga sukindig paminaw ang Yung delikado din yan, kaya kailangan kapit ka talaga kasi pag nalaglag ka dyan, tulungan ka pa. unsa man agi dala sila sa kuan. Agi pang rescue. Sa mga kasabong wili. Kaya kung dito... Tanawan ng baha dito. Sa una nga, mas mayo na nga mag-video, i-post nyo diha para nga makakita inyong congressman, makakita ang Malacañang na Hindi nga abutin hanggang tuhod. aron nga, kuan ba, aron nga unta aron makonsensya ang Malacañang sa giingon niya, mahiya naman kayo. Ha? Karon kisa may mahiya aniron, hantod karon wa magyapon masulbad ni problemas baha mga sukindig paminaw. Dito sa Tagig, maupo dito sa Tagig, ha? Puti pong tasas tubig. Sus, mga kanang na ang sitwasyon mga sukindig paminaw dito taon sa Kauluhan. So nang kanang tubig puting taasa. Nangahadlok ang mga senador kay basiog makaubog sila nang naang baha. Nasa mga ating camera. Kani lain po ning lugar. Sus, sa bihas tubig. Uy. So kani tanawa ni ang kuan ani pod. So wa pa gani bagyo ha. Way mga kuan wa pay mga bagyong kusog. Habagat paning ni ang niigo mga sukindig paminaw dito sa kanang na ang Kauluhan. Nako. Dali. Sus. Di ay nipugos gyud nga prime mover mga sukindig paminaw ha. Di ay nipugos sus. Kani mo grabe ka taasas tubig sunang kani abot sa kuan gud abot siyang abaga unya kanin tawhana taason ning tawhana taas nga tao ni ha grabe taasas tuan tubig Saro og atuang nga mga congressman ana.
Sarog ato mga senador kani gihapoy ilaha gihapon ning tanang igo ra sila mo tan-aw ani. Di sila mag-imbestigar sa flood control galing kay karon ang gikuptan na komite ni Erwin Tulfo mga sukindig paminaw wa naman yan naman gihatag sa ombudsman. Yan naman gihatag sa ombudsman di wa natay wa tay paglaom nga maimbestigaran ni sa Blue Ribbon Committee kining flood control. Kasi Erwin Tulfo wa naman. Giyan man gihatag sa ombudsman. Abot unsay na kaon ni Erwin Tulfo nga siya man ta mo'y chairman sa Blue Ribbon Committee, iya man noong gitugyan tanan dito sa ombudsman. Tapos dumiretso doon. So mo ni makasama ang kuan ang kanang na ang sitwasyon dito pipila lamang na ka mga video pa lang. So pipila pa lang ni ka mga video nga atoa nga nakita nga ingon ana sab ang problema dito sa kauluhan. Unya dito daghan man dito nga mga lalawigan, mga lungsod, mga syudad nga apil pod nga gibahaan. So mo na nga ang mga tao noon dili man ni kanang na ang kaning baha dili man diri sa ato ra Sugbo bisan asa man. Pero mo lagi na nga dunay may dakong kwarta god nga gibutang diha. Dunay dako nga budget sa gobyerno nga gibutang mga sukindig pamanos flood control unya. Ngano man nga ang atuang gobyerno inay nga kini maoy apilon sa pagtutok sa pag-imbestigar. Wa man nila kanang na ang tutuki og maayo. Sumuna nga ang Blue Ribbon Committee makasabot na gyud ta. Makasabot ang mga tao nga ang Blue Ribbon Committee ngano nga gihingusgan gyud sa mga senador nga kanang na ang mga senador ba nga ingno nato di mga sukindig baminas majority karon. Naghulas gyud sila nga mailog nila gikan ni Senador Alan Peter Cayetano. Dito ni Senador Marcolita nakasabutan nganong gipapresos Marcolita. Nganong ilang dayong gipailisan si Senador Alan Peter Cayetano. Ngano man ang direksyon sa leadership ni Senador Alan Peter Cayetano mao ang pag-imbestigar sa flood control. Pabitaw to nga paglingkod ni Senador Alan Peter Cayetano. Dali dayon nga giumol ang Blue Ribbon Committee gihatag siyang igsuon o gihatag ni Senador Marcolita. Di paspas kayo, gipatawag dayon ang 18 Marines. 18 ex-Marines, mga sukindig paminaw sa Blue Ribbon Committee. Daghan nga mga ngalan, apil di ay dito kuno, si Erwin Tulfo nga nakadawat sad og kwarta. Gipasangin lang si Senador Erwin Tulfo nga nakadawat og malita. Nan karon kung ikaw pasanginlan ka, unya ikaw mo'y chairman sa Blue Ribbon Committee, banay pa, imuha silang balikog patawag. Pangitaan nimo mga ebidensya kung unsa ka tinuod, ipakita nimo sa mga tao, limpyuhan nimo ang imong pangan, pinaagis pagpatawag nila, o kaya saman, nadi mo yung mga ebidensya, ipatawag diri. Wa man siya kapatawag. Sa ato pa, nakaingo mga tao nga tinuod, gadagway kay Hilo mas Erwin Tulfo. Sunang ka, ang sa flood control karon, ang investigasyon sa flood control nga ato untang malauman nga diha mga sukindig paminaw sa Blue Ribbon Committee mapaimbestigaran dayong maimbestigaran po sa ombudsman. Okay unta to kay may manin sa Blue Ribbon Committee gud kay makita na to ba, makita sa publiko, makita apan wa na. Si Senador Alan Peter Cayetano siya maoy nahimong Senate President. Giimbestigaran dayon ang flood control, gipatawag ang mga ex-Marines. Pero karon nga si Erwin Tulfo na mga sukindig banwa na, ni hands up na siya. Ningon siya, ato na lang itugyan sa ombudsman kay nihangyo man ang ombudsman nga sila na lang mag-imbestigar.
Tanawa ha. Iyang itugyan dito sa kanang naa nga ombudsman na lang. Iya unta tong gipatawag kani mga ex-marines para klaruhon niya iyang interviewhon tong mga nagsulti nga nakadawat nagmalitas Erwin Tulfo. Iya unta tong imbestigaran. Iyang pangutan-on na kay inaabay ebidensya or wala. Kay upan ng litag na makak ang kadton to ang mga ex-marines batok kanya pwede niya i-contempt. I-contempt to niya. Pero nga nung wa man na buhata. Posible dagway nga. Letter T, ha? Wa man. O niya, ang yang utol nga si Rafi Tulfo, ang yang utol, wa man sa kaingon nga, tol, kanana nga, kuan tol. Basi og wala lang pod manghilabot sa Rafi Tulfo kay basi og naapoy mga ex-marines nga moingon nga naghatod na ba kog malita dito sa Viva Max este kanang kisa may gasugo nagawan. So mo na nga no asa man ning kuan karon ni adire ang kaning di ang upat mga sukindig paminaw ka mga kanhi ex-marines nga nibaliktad nibaliktad ni amay lang mga naong bisan og nagputong ni sila nagpurong nagmask nagantipara apan di adire ato ang nakuha natong ilang mga naong so muna nga kaning niya sila ni arabag dire po dayo Okay na, ito ko nung paminahon sa nilang pamahayag, gabay kanini ang upat niya. Kaya na mga naong ani nila ay, atong pagsugod, mga sukindig paminaw, kanini ang mga naong nga, familiar kayo, makakita mo ani, makailagi mo ani.